Abagod basta Mayo. Uso itong alumni, Santa Cruzan. Hoy, tanawa to, Central. Ani ka uno palo, ka Grand Alumni Homecoming. Salamat Derek. Gintot doon at ni Junil. So sasakbon tayo ni. Ang tanawan to Central School. Amoy pinaka-original siguro nga natin do gasta pa yan. Unplug pole kay 1936 in-renovate na ini. Kahoy ini nan una. Yan na baga siniminto na. Adi didheg aloyo. Mga ano, gahimo din yung evacuation area. Man. So ganyan yan ang kulop adi na zona 4. Iragi hapon na tatapos yung Santa Cruzan. May danira siya yung prosesyon. Anira Reyna Elena yana amuhi Joey Reyna Elena Yunis gintatauran na ni Mama Ania Corona. Hello. Idong ro. Nganak maraot si plata akong tadto nga sa Angel. Nakakakita dayahin something hakon. And siyempre didigihapon na buntay. May adaliwat tinatawag nga prosesyon. Basta good Mayo. Amoy ni mo baga kasagaran mababatian kada eskina, no? Ang tinatawag naton nga Santa Cruzan. Ang iyang kaluhoy ng amuyo kami kanimo yan ang cross na namatyan mo. Adto yan dito to buntay, no? Kanina na aga nahatay min kita nat pagkuhan lakat nga abalay. May daghihapon dito tinatawag ang mga hamon, mga sisiring pa mga mga kanagbutuhan ng una. Oo. So yan, at bubuhato maglilibot-libot lang kita. Panginano din hihaton dapit di likod, dabuntay, Ramos, makita ka mo. Tad tumay dada liwat kuan. May parade. Kulop naman na dito yung paglibot-libot. Oy. Baga kulop naman na di. Badaw na ginano ka kanina. Baka pa may datalaliwat yan na baga ikuan. May da nga ni nag-suggest, baga nag-comment sa YouTube. Ini na kuang kuno. Try daw kuno baga pag tuman oh, may dadaw ano. Try daw kuno baga panginano kuno iton mga buro barangay nga something lot educational like iton likod. Ano ba iton may dahal likod? An history. Kaya no ginngaranan nga barangay likod. Kumbaga, din yan no, barangay Santa Cruzan likod. May dadin ni. Hello. Tapos na, oray pa. Mga di, oray pa. Oray pa. Adto paghihap, tuman dito lilibuton ta. Amo to kasagaran nga baga pagtamak ito na pizza 20. Okay, siyam ito, siyam mga 21. Abot yung pwede kita makasimang dida. Agi ano da. Ay. Wup wup. Ay, mapay manalin, no? Logod. Pwede din maagian motor. Wup. Pwede, nasip pa kayo mo. May na din nira baga pasuga din yan, no? Mga 21 kay itireton ko actually siyam ka adlaw nga pagpangadi ano. Santa Cruzan and Bad Boy since 1970.
No, lag bad boys. Dire ang bad nga BAD. BUD. O body, mga body. Oy, mad tuman sinisiring ato yung parade. May da parade, liwatan ka na. Magod basta Mayo. Uso itong alumni, Santa Cruzan, mga Hinurohalagway, charot. Abot ko na anin nga eskwelahan. So likod din likod. Ato na arot-arot kurukanto risky na la. Di gihapon dito mamay kala. Bisan ka lagi maglibot-libot itong tanawan. Or dili buntay likod. Dani miton makikita no tadi pamati ko tapos na diyan na. Kanang Santa Cruz ang gapit ko. Ano yung eskwelahan? Bats 19. Ano nga po? Ano yung eskwelahan? Ano eskwelahan? Okay. At amo lang yung tutorial guide regarding anong pagka may din nag-suggest o baga sana may dito itong sugad nga info no? Apay nga kulop. Sana may din natin info kada barangay kaya gusto ipasabot ang history kung kakano pa inin nga barangay nahi Mugsod erahin noa na pinakauna dito nga na ukoy kaya ano nga ginngaranan nga barangay Likod, barangay Buntay, barangay Canramos and so on. Ang kay inabutin 54 nga barangay ang tanawan kay bisan nga niyan Tolosa is part of tanawang kuno hadto but na 1970s or 18 baga I don't know kung 70s ba or ano o di 19 mga 80s pa da naglugaring ang Tolosa kuno sa nangabong to so imagine itong Tolosa is part of tanawan hadto nga mga panahon so mga history iton kadabong to kung kay nga may damangaran nga Tolosa, may damangaran nga Tanawang, ang Tanawan, di ba? Kasi gingaran ng Tanawan kay may dadako nga hitaas nga kahoy. O antaranawan, usang mulabi tinatawag. Mamay kalayton. So adi kita yung nalikod. By the way, today is May 25. Kanta ya. Okay, kanan Tanawan to Central School ngayon ini. An alumni ni Ra. Adi mga kabalikat may kala no. So kanang lano na itong gihapon din baga. Shout out na itong Tanawan PNP. Hello. Masing naman inig to siya laka. Tanawan to Central. Adi laga daw. Mana nini? Adi kaya po nanira. Tanawan to marching band. Ginawa din nagsangkay. Nakilala kinin na bata. Hello. No, good man. Alaga daw.
Kauno Balos, 6 Grand Alumni Homecoming. Ay. Hi. Ay, nagsangkay. Wala. Wala, apple. Di gawin mano pupo. Oh, Bath 1968. Sunod din nursery. Nursery na. Oy. Oh yes, hi. Oh. Nursery mana. Oh, 1968. Oh, 1968. How are you? 1968. Okay, mapay ko lo. 1968. Yes, di na. Thank you. Baitit lukat. Adip agido. Nakilala kit driver rinin. Ala agad karakter. Karakter tokla. Hi sir. Hello. Alaga daw, oh. 1969. Oh, 1969. That's 1977. Hello, hoy. Kumusta? Oh, 1982. Mga bata noon pa ini. Oh. Yes, yeah. Hello. Hello. 1986. Oh, 1986. Laga. Hey. 1988. Oh yeah, the hero marching band. Oh. Hi. 1992. Oh, hello. Okay lang mga kon. Oh, gala ka daw. Oh, mga bata no ni Tani. Nagtitika bata. Oo, ha? 1994. 1996. Oo. Nagtitika lagas na 1996. Nagtitika bata ngayon, titika bata. Oh. Yeah. Wala. Ay. Oy, mga pahinga ko lo. Oy, tangkay ninyo. Tabi apoy, tabi apoy. Tabi apoy, mga kanto. Oh, baik kita magpakasabod. Di sir. Oy. Sangkay la, sangkay. 1997. Shout out yun, 1997. Ala, gadi mo maler. 1999. Nagtitika bata, litaan na din he. Nagtitika bata. Alagan. Oy, 2005. Hello. Oh, 1999. 2005. Tadi din nagtitika lagas na 2022. Alaga daw andin he, oh. Nagtitika lagas na din he 2001. Alaga, alzer. Oh. Asya. Adin host na. Ano host ni? 2021. Nagtitika lagas na tan din handa kadtong mga bata noon. 1981 ang batch host yan na. Didiha Tanawan 2 Grand Alumni Homecoming. Amo ngayon nato nakita niya ng Adto Plaza. So, sukat pa man. Itong kay Junil. Junil patron niya na wala yan. Yan na. 25 ba? Kalugkog ba yan? Last nga Sabado. Every last Saturday ano. Yan ang pagkamula nato na ninahimo nga storyahon nga adlaw. Kaupo naton sangkay. Junil. Salamat Derek. Gintot donat ni Junil. So sasakbon tayo ni.
manabila po lagi ta. Ang tanawan to Central School. Agin signan nga bagay kuno pwede nimo kuan iton tanawan to Central. Oo, baga pasyadahon ta ko no. Ay, pasyadahon ta ko no iton Central 2 dili tanawan. Pamati ko ini maihayan na ini. No? Okay, 1936 pa man. Amo ini pinaka-original siguro nga natin do gasta pa yan na. Unplug pole kay 1936. Hi, good afternoon. Gabaldon. Nga di kita didi. So gad kita nga didi ako nat ibahan. Gad ito na tanawan to Central School. May the nearest school dental health clinic may the nearest di I love tanawan to CS. May the feeding room. Anong dumakat to din yan during Yolanda. Kami ni Manong Ted and crew baga dinhiad to nag live ang TV Patrol. Ko dito to yung nag stand up nag stand upper ano. So hello agi amin din pagpla-plug ceremony. Mausay. Hello agi ton kuan. Hello agi ton tanawan to Central School. Itlo hinin kuan Tanawan National High School. Ini gin-renovate na ini pero ang baga forma malagihap good man an niya this niya ko ang baga nahihina kahoy ini nan una yan na baga siniminto na. Luag. Meron pa ngayon didi kita kadiyan ta daw. Ayo nakako na ito na. Anta didi heg aloyo. Usually during evacuation mga gahimo din ng evacuation area. Man. Anya na good man adtong adlaw. Baga nagpipinanon na kita ano ro pwede ta may buhaton. Ada mo pinalaliwatan ng pagpugwat ta, may sumulod ang idea charot. Idea. Ito balay kanina na aga. Amo to may dagit may tinuig ito nga Santa Cruzan. At mga mimuruton mga Heroina basta nga nagkuangkuan na laba. Nagkatin-katin tapos sila buntay basta good man maayo amo ito itbaga ginuhulat siniya na nga bulan ang Grand Santa Cruzan dago dito dito basta good pizza 31 hiton Mayo ayos sa taot kita hingaran Ken Christoph. Wala agad followers diri okay la ayo pag sinunod ka okay sir. Nakilala lang iya pero di rin followers, it's okay. Parang may ito tambis pula-pula iyon ba hindi rin aw Adi manatambalay. Ito alay ayan mo ti Janelle keyboardist and Saint Vincent de Ferrer yan band trainer. So amugot man yan na ito na urulton yan nga Mayo. Ay hello Gido. Yan nga Mayo pizza 31 amugot ginuhulat kasagaran ito na Grand Santa Cruzan ang tinatawag nga ay Flores de Mayo. May ditong prosesyon
may damang Reyna, may da Reyna Imperatriz, may dalat Reyna Disgraciada. Charot, diri bali, wari. Wari ni batian ha. Buo ko'y burod, mga dure ito, diri to. Na katawlak ito na nabatian ano sa mga humili. So amin niya nato niya na si Mang Raon niya ng adlaw ang mga Sur Santa Cruz. Ha? So gadin niya na didiha kanan Zona 4 ano. So gadin niya na kulop adi na Zona 4. Iragi hapon natatapos si Santa Cruzan. May danira siya mga prosesyon. Malha di lumaya. Tama ka di kita iraray na Elena. Ate Padre, ito ano Padre, hi Father. May kalaw. Mga Reyna de la Flores, Reyna Sheba. Anira Reyna Elena yana amuhi. Hanyaran Reyna Elena. Yunis, Widow, Reyna Elena Yunis. Gintatauran na ni Mama Hania Corona. Isang kaiton niyo. Tabi po eh. Bagi nagpakasabod. Reyna Elena Yunis kuno Yunis. Hello, gadalo. Hello. Yeah, hello. Amin din sa Zona 4. Santa Cruzan. Yan, maris yun niya gabi. Sigurado niyan, may danihan. Titiro ka no. Hello. May kala adin mga angels. Adin mga angels sala, mga kirubin. Hello. Ito maraw. Ito. Maraw si plata ako na sa angel. No, manak maratit si plata akong tadto nga sa angel. Nakakakita dayahin something hakon. Okay. Maposisyon ka mo lot. Libutan o. Kanramos ano. Malibutin nila. And siyempre, didigihapon na buntay. Sugad kanina atong pag-intro. Katimahan nira ang sinisiri nga pangadi. Pagkatimah iton, may adaliwat tinatawag nga prosesyon. Prosesyon lot ini mga kabataan. Hello. Ayan, may hello. May pa-hello ha. Tumalibot leto ni Rayton Buntay. Katimah iton nga prosesyon. Matik ang liwat nga di. Iton pangaon. May pangaon. Wala. Prosesyon ka mo, hindi ka magpapakaon. Nagkukan na, nag-andam na. Ito na kuruhiton niyan. Adi dayan. Ano? Man? Logo do. Peritos. Kailangan na abuntay ni anod pa itong ngaran? Aragbay Sarangkay. Waray lasuron to kay. Okay. Again, this has been your friend from another stars, Sangkay Tonyo. Good night. Otro. Again, this has been your friend from another star, Sangkay Tonyo. Ini na ubos ng iyo Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mamwa. Chup chup.